Oseas 9. Aya pagmaya o Israel, aya paglipay sama sa ubang mga nasod, kay gibaligya mo ang imong dungog o gibiyaan mo ang imong Dios. Nagbaligya ka sa imong dungog sa bisan diing giukanan. Dili ka na makakaplag og pagkaon og lana sa olibo diha sa mga bodega ug mahutdan kag bino. Dili ka na magpabilin sa yuta sa Ginoo kun dili ibalik ngadto sa Ehipto ang Ephraim, ug didto sa Assyria mapugos sila kaon sa pagkaon nga giilang hugaw. Dili na sila magbubo og halad nga bino ngadto sa Ginoo, ug dili na siya mahimuot sa ilang mga halad. Ang ilang kanon mao ang pagkaon sa mga tigminatay nga makahugaw sa mukaon niini. Kay alang man lamang sa katagbawan sa ilang kagutom ang maungpan, ug kini dili mahimo nga ihalad sa Ginoo. Unsa may ilang buhaton inig-abot sa mga gitakdang panahon sa kasaulugan alang sa Ginoo? Inig-abot sa katalagman, magkatibulaag ang katawhan o tigumon sila sa Ehipto aron adto sila ilubong sa Memphis. Ang ilang mga bahandi o ang gitukuran sa ilang balay, tubuan o matabunan sa mga tunokong sagbot. Miabot na ang adlaw sa pagsilot ingon man ang mga adlaw sa panimalus. Mahiaguman gayud kini sa Israel. Giisip ninyo nga buang ang propeta ang tawo nga gigamhan sa espiritu. Dako kaayo ang inyong kasilag kaniya tungod kay hilabihan ang inyong pagkamakasasala. Gipadala ako sa Dios ingon nga usa ka propeta aron pagpasidaan sa iyang katawhan ang Israel. Apan bisan asa ako moadto naninguha kamo, pagbitik ka nako sama sa usa ka langgam. Bisan sa sulod sa templo sa Dios, ang katawhan maoy kaaway sa propeta. Gihugaw-hugawan nila pag-ayo ang ilang kaugalingon, ingon sa gibuhat nila didto sa Gibeah. Hinumduman sa Dios ang ilang kangil-ad og silutan niya sila tungod sa ilang mga sala. Miingon ang Ginoo, hikaplagan ko ang Israel sama sa paras didto sa kamingawan. Nakita ko ang inyong mga ginikanan nga daw unang mga bunga sa igos. Apan miadto sila sa bukid sa Peor, o gihalad nila ngadto kang Baal ang ilang kaugalingon. Ug nahimo silang sa makangilad sa butang nga ilang gimahal. Mulupad sa masalanggam ang kabantog sa Ephraim, ug mahanaw kini. Wala na'y mga anak o magmabdos o magsampon. Bisag mga anak pa sila, puuhon ko sila hangtod nga wala na'y mahibilin. Alaot sila kun ako silang biyaan. Ginoo, sumala sa akong nakita ang mga anak ni Ephraim mahimong tukbunon. Ang Ephraim muunay pagdala sa iyang mga anak ngadto sa ihawanan. O Ginoo, unsa may pangayoon ko kanimo nga ihatag mo kanila? Hatagi silang taguangkan nga dili mo mabdos ug mga suso nga dili mo gatas. Ang Ginoo miingon, didto sa Gilgal magsugod ang tanan nilang kangilad didto. Gisugdan ko sila pagdumot. Tungod sa kangilad sa ilang mga buhat, hinginlan ko sila sa akong yuta. Dili ko na sila higugmaon, mga masupilon ang ilang mga pangulo. Gisilutan ang katawhan sa Ephraim, nalaya na ang ilang gamot ug dili na sila mamunga. Bisan manganak sila, patyon ko ang ilang kaliwat. Isalikway sila sa akong Dios, kay wala man sila mamati kaniya o maglatagaw sila ngadto sa laing mga nasod.